Welcome to BCC Podcast, because we gather and we scatter. Lord, for that. So, it's a blessing to have a mama. Ako, wala, nawadan kong mama 1996, so lugay na gyud kaayo. So, mamiss gyud na to atong mama kung wala sila. And salamat sa Ginoo nga dunay tao lapod nato na ibawi kung kinsa gyud nakauna ani, pero dunay nag-ingon nga somewhere in US, I think 100 years ago, nagsugod lang siya og bless sa iyang mama hangtod ning takod nagsugod ni siya sa evangelical church, ang church mangyud magmodel hangtod na ning escalate na ni kuyanap og naabot diri sa Pilipinas. Dili man kayo dugay pa naga-celebrate ang mga Pilipino og Happy Mother's Day. Kay na kayong kuhala og katuntang buhi pa kong mama, nauso na unta ang Mother's Day. Wala ba di nauso sa una. Moms, we are blessed because ang Pilipinas naga-celebrate na pod og Mother's Day. Amen. And also Father's Day next month na. So salamat sa Ginoo. Nag-mention si Bimboy nga, na daw something tangible, pero the best thing, mga anak, that you can ever give is your love, respect, and of course, your prayers. Swak na namo. Swak ba? What you said while ago, Bim, it's more than a gift. No? Importante mang yun ang gugma, ang pagtahod, naku kaayo na og value para na kanamo nga mga mama. So, Happy Mother's Day o katong mga young people nga wala inyong mama, tingali naa sa layo or nag-travel. Find time. Salamat nga. Libre man ang messenger. You can talk to them. Naapoy cellphone. You can text them and give endearing words. Mga pasalamat. Appreciate them while they are alive. Kasagaran akong madunggan, makuanbe ko nga, kung patay na gan ilang mama, dito pa sila magsulti niya, dito pag yun mo sulti, og I love you, pero dili naman makadungog. It's ideal today to tell your mama nga, nanay or mommy, nga I love you samtang buhi pa, they can still hear you. Amen? Amen. Isas akong kalipayan kay Bemboy kay, kusog kay na siya mo, I love you. Asa po sila lalay og si Rejoice, kusog po na sila mag I love you. Marag, suwak na ba? Like, you know? Like, good kaayo, makadungo. Even my grandchildren, kusog po na silang mo, I love you. Mana dayan, I love you, Lola Merlyn. You're the best Lola in the world. Alami, mawaan po na itong kakapoy. O kaguol, di ba? So, mga words bitaw, nga positive, labidag ka ng word bitaw nga I love you, I appreciate you. Grabe yun nga impact sa ato ah. Right, mga moms? Today is Mother's Day, pero maghisgot ko may tungod og integrity. Say it with me, integrity. Sa gikuha man na siya nga word sa Espanyol, integridad. Wa manggitay eksaktong hubad sa Bisaya, pero ang Pilipino, pagbalik-balikon gani ang English word, samot na nga makasabot. Right? Integridad. Integridad, usa ni siya ka maayo nga kahimtang sa usa ka tao, nga mubuhat siya o maayo nga butang, mutindog siya, mubarog siya sa iyang, for example, pagtuo, bisan kung walay nakakita nga kauban niya or nakaila niya. Mauna ang integrity. So, sa Daniel chapter 3, actually, napagyutay ibang verses nga itong basahon. So, unahon na ito ang pagbasa, Daniel chapter 3, 16 to 18. I know nga familiar, halos kitang tanan, aning account sa Daniel. Gusto na ko nga baliko na to kay naatay makita diri nga mga batanon nga nibarog sila sa ilang integridad. Verse 16, Shadrach, Meshach, and Abednego
replied, O Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you. If we are thrown into the blazing furnace, the God whom we serve is able to save us. He will rescue us from your power, your majesty. But even if he doesn't, we want to make it clear to you, your majesty, that we will never serve your gods or worship the gold statue you have set up. Grabbing a declaration. Actually, kaning Shadrach, Meshach, Abednego, mauni ilang Babylonian names na ang meaning ani mga gods, kay daghan man ni sila gods. Pero ang Hebrew name nila was Hananiah, Mishael, and Azariah. So, atong makitaan makaigsuunan nga, kung atong isibog ang history, during this time, ang Israel was in a backsliding condition. Ang king nila was Jehoiakim. Mabasa nato na sa chapter 1, na sa unang panahon, mga powerful kingdoms at this time, ang Babylonian kingdom, magsige na sila o conquer. Nag-conquer sila, mga conquistadores man sila, to expand their kingdom. Isa sa mga weak na kingdom ang Israel because not only that they were small but in number, but they backslidden. Ningbiya naman sila sa Ginoo. So, gi-allow ni Lord na mapildi ang Israel. And si Nebuchadnezzar, nag-order siya sa iyang right hand nga si Aspinas nga result bitaw pag mapildi gani usa ka kingdom, naagyud nay dalaon nilang mga captives. And gi-order ni Nebuchadnezzar nga ang imong dalaon mga good-looking nga mga young people, mga gwapo o gwapa. Pag medyo dili ka ka pagkaaya-aya, ibilin. So, nagtanaw to, babayig lalaki, gidalak. And, naasiguro po'y quiz bowl nila kay isya piliun po ni mo kanang mga bright. So, naapod to sila yung mga konti siguro nga gihimo, basta kay gipili. And, appeal ang mga nobles, mga royal family, dalaon ninyo as captives in Babylon. Sa verse 4 na yon, silik only, healthy, pagluyahon pod, luyat, bulayog, dilipod paapilon. Amot, nag-athletic ba ni sila? Ingon din ni, good-looking young men, he said, make sure they are well-versed in every branch of learning, are gifted with knowledge and good judgment, and are suited to serve in the royal palace. Ang tuyo, nga nung hakuto ni sila nga to sa Babylon, kay himuon ni sila nga mag-alagad sa hari. Of course, pag mapildi ang usa ka kingdom, ang tanan, automatic slaves. They are summoned by the king Nebuchadnezzar to go to Babylon. Imagine, layo kay na Israel o ang distance sa Babylon. Today, that is Iraq. Layo, gig kay na. And selected, mato pa sa Bible, upat kanila nga napili, Daniel, Hananiah, Mishael, and Azariah were of the young men chosen, all from the tribe of Judah. Mga bright ang mga kaliwat ni Judah. Now, remember, there are 12 tribes of Israel, right? Pero ambot nga nung wakman sila nakapili sa uban nga tribe. Tingali ang nakapasar, kanira pod sila. Wakan po'y number how many, basta kay, more than 4 ang na-qualified. So, atong makita na rin ang purpose sa hari, niingon ang hari nga, okay, feed them, i-train sila og 3 years. Imagine, to serve the king, muagi sila og training. Pila ka tuig? 3 ka tuig. So, di po siya basta-basta. Dugay gid kaayo. Baka mag-i-undercover po sila og neuro test.
uy, baka in the long run, unayon po nila og assassinate ang hari. So, usap po na, ang purpose po sa hari is to learn them the culture and language of Babylon. Siyempre, sa Israel, ang ilang language is Hebrew. Ang ilang kultura is to fear God. Ang mga parents, ginatudluan gid ang ilang mga anak. Ang number one school sa history nimo sa Israel is ang ilang balay. Ang papa maoy teacher. Ang iyang assistant teacher, ang iyang asawa. Ang papa gyud ang naga-trained sa mga bata. Bisan today, ang papa naga-set silag modeling sa pagkahadlok sa Ginoo. Mao nang makita nato nga memorize nila by chapter, ang uban by book. Nya mahimo kang rabbi, kinanglan ang 5 books, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy, ma-memorize na nimo. Then ang Book of Psalms. So mga bright kayo ni sila. So ito makitaan nga ginapili jud og maayo. Posible nga giparecite ni sila og mga verses. Maunang nadala. Pero mura pog nagpasalamat po itong mga unqualified niyo. Ay, salamat, di mi madala, dere rami. Gitawag sila og kanang mga remnants, mga nangabilin dito sa Israel. Kay di man pud musugot ang king mahurot, gusto pud niya nga naay mo till the ground, mo ipadayon, pero looy na kaayong ilang kahimtang. Kay ang gibilin, mga pangit man og mga mga dili bright. Pero God was in on their side. Pero gisustain lang po sila sa Ginoo. Pero actually, sila Daniel, kiniuban nga mga young people, dili gid ni sila, kung pataon ni mo, dili gid sila gustong mobiya sa ilang nasod because they love Israel, they love their land. Pero no choice man sila, gihakot man sila sa Babylon. Now, atong makitaan nga after sa training, gipresent na ni Aspinas kini nga mga young people. And sa madaling sabi, na sila'y audience with the king. Ipachika-chika man sila. And isas na attract ang hari na impress kaayo siya kay Daniel, kay Azariah, kay Mishael and Hananiah. Mura bag na ay nakita ang hari nga, uy, kakaiba lagi ni mga bataa. Makita niya nga, kung musulti ni sila with wisdom, kung musulti ni sila, kanamang lahi yun bitaw, kanang tarong ba? Dili bitaw, kanang sigig binuang. Mga young people karon, no? Kuyo kay mga expression, mutubag sa ilang mga ginikana, nakadungjo kong bata nga, ay, kung akong anak na, o si lalay pa, na, kung si mama inyong inahan, basi inyong naong mo, bali sa likod. Giingnan mo katong mama nga, whatever, kay gibadlong ba? Ako ka nang mag-kiyo bitaw sa airport, mamantay man ko ana, mag-kiyo sa kahera. Ay, bata nga, dili maminaw niya, tubagon ang mama, whatever. Kalamit yung kumuton ang naong, no? Kay wala ba nag-show og respect? Pero imong makita nga kini nga mga young people, I believe, before they were taken as captives, ang mga ginikana nila, gitrain, ginis silag maayo. O I believe, ang ilang mama, number one intercessor for them. Amen. Amen. Intercessor, nagaampo kanunay. Mga parents, kung asa man mo adto ang mga bata na ibutang sa Ginoo, don't worry. Just keep on praying for them. Amen. Kita ra bang mga Pilipino kay gusto kitang maintak atong mga anak, pero si Lord mang yun ang nakahibalo. Plus, ang kultura karon nga ginasin out na ang mga Pilipino around the world. Would you believe nga hangtod sa Antarctica na ay Pilipino? Ice-ice naman lang yung agi diha. Nakoy friend nga pastor, nag-ingon sila, ate, grabe naman ang joke mo. Ayaw kong maniwala sa iyo. Kay siya, I don't believe there's a Filipino in Antarctica. Na may isa ka pastor niya, siya, bro, maniwala ka. Pumunta ako sa Antarctica, may invitation daw siya. Tapos sa sobrang lamig, murag ang ice dito di man ga-melt. Permi man na winter time dito. Nanginom sila coffee, nisulod sila coffee shop.
ang nag-serve nila kay Filipino, na shock siya. Pagsulod niya ni mga kabayan, siya, kabayan, hanggat dito, may Filipino. Siya, andito nga kayo. So, kuya, ang mga Filipino, no? So, atong makitaan nga, cover them. Let's cover them in prayers. Nga, despite sa mga training and kanang kultura, dili unta mausab. Ako, nahanga gyud ko ani nila nga young people, gitrain sila for 3 years, pero they remain faithful to God. Ang kahadlok sa ginoobaon gyud nila, ilang gihikip gyud, daladala nila ang kahadlok sa Ginoo. Makabless ba ya, no? Nga mga anak, bisag asa mo adto, pero ang kahadlok sa Ginoo, naagyud kanunay diha sa ilang mga kinabuhi. This what happened. Now, kabalo ba mo nga promoted sila? They found kanang impression sa hari. So, maayo na ang ilang kahimtang. Among slaves, naangat sila. They were level up. But, usahay, makaintang nga, when all is well, na day panahon sa atong kinabuhi nga na ay magitawag og mga pinakalit. O sa term pa karon sa mga modern nga mga young people, sadihang. No? Mamana, sadihang. Mga pinakalit. Ang hari nagdamgo one night, pagmata niya, nakalimot siya siyang damgo, so iyang gipatawag ang tanan ng mga wise men, dili lang ang mga wise men, Babylonian wise men, apil na pud sila ni Kuan, ni Daniel, and I believe not only Hebrew, tanan kay ini kingdom nga iyang nagather kwaon ang mga bright, mga wise men, so daghaning nationalities. Iyang gipatawag, unya, ang problema is, ingon siya, tagai kong interpretation sa akong damgo. Niya, ano siya, yes, your majesty, yes, kanang talahurun, mahal nga hari, tell us your dream. Ni siya, nakalimot ko sa akong damgo, tugani ko sa akong damgo, pinakalisod na. Humanly speaking, lisod kaayo, no? Niingon ang mga hari, we are so sorry. Dili mi kabalos imong hari, how can we interpret? Nah, naabayay mga tao nga, dili bitaw sila kanang open-minded, dili makasabot kung unsa ilang gusto, muogyo hibungon. No, sa unang panahon, kung unsa isulti sa hari, last word na. Nag-order siya nga papatay ang tanang wise men. Usahay ang atong pagka-level up, napudi ay problema. No, di ba? Lipay man yung mga wise men kay well supported by the king. They eat the king's food and drink the klase sa wine nga ginainom. Sa to pa, gipalangga sila sa hari, well-treated sila. Pero nabikil ang hari. Wala lang natugan ang iyang damgo. Og dili maka-interpret ang mga wise men sa iyang damgo. Nag-order dahin siya og shoot to kill. Pito ipapatay sila. So, nag-house to house dayon si Aryok ang iyang chief of staff. Okay, Aryok, sugod na, decree, sugod rong alawa, pamatyo na sila. Patyon tamo. Ano man at Brazil? Patyon tamo. Ay, ba, pero kani tinudanay na yun. Patyon tamo. Dinhi ang problema karon. Niabot na si Aryok sa balay ni Daniel. Si Daniel di aywa siya kahibalo nga gi-announce dai sa GMA o sa ABS-CBN nga ang tanang wise men pamatyon. Di pa siya gatan og TV, beto joke lang. Gituktok niyon si Aryok, ya syempre di found favor. Daniel, wa ka ba kahibalo nga nag-order ang hari nga patyon ang tanang wise men? Nakaanap us Daniel nga time out. Teka muna. Unsay problema nga anong nag-order man siya? Nagdamgo ang hari. Og dili siya kabalo siyang damgo. Og gusto siyang interpretation. Now, here you are, a God-fearing. As human as we are, mayo, ha? Huh? Ano ba ni akong end of the world? Pero, tagaan mo siya wisdom sa Ginoo. Iyang giingnan si, please, tell the king, mag-relax lang. Tagaay mig chance. Ano bang kamaubitaw mo negotiate? Dili pod mataranta. Nakita na ko si Daniel nga wagid siya nataranta sa order sa hari. Kung naamanggo kay Ginoo,
Amen. Dili ka mataranta. You will not go in panic. Amen. Siya ingna, sir, ingna ang mahal nga hari, tagaimig chance, kay magampo ko sa Ginoo nga i-reveal ang iyang damgo o mangayo po ko o interpretation sa iyang damgo. Kana by faith ba ya to? What if dili mo hatag ang Ginoo? Pero mauni, o di po siya mo ampo, dili po niya may bawaan kung mutubag ang Ginoo. Amen? At stake lang gihapon ni siya. Pero madaling sabi na ay ganahan kay ko sa gibuhat ni Daniel, iyang giadto ang iyang mga kauban. Daniel chapter 2, nag-ingon dinhi, and sa verse 17, nag-ingon siya, then Daniel went home and told his friends, Hananiah, Mishael, and Azariah, what happened. Iyang giingnan, kabalo ba mo nga nag-order ang hari nga pamatyon ta? Parang posible po nga wa ni sila nakahibalo dayon. He urged them to ask the God of heaven to show them his mercy by telling them the secret so they would not be executed along with the other wise men of Babylon. Iyang giingnan nga, mahurot yud ta, dili lang kita, tanan nga mga wise men. Yani, as I ponder upon ba, na malandong ko, kani bitang padalos-dalos bitag order, nakalimot si King Nebuchadnezzar nga it will take another year or more or 5 years, mag-train na pod og wise men, niya mamili. So, kung kini sila pinaka-the best, so mahimo na lang second choice pod ang mahimong wise men og iyang pamatyo ng mga present nga wise men. Di ba? Kana laging pataka lang, biba? Kanang, ang tao bitang nga walay wisdom, kanang masuko, mura nag-irong buwang, magpataka na lang na upamaak, right? Oh, wala na nay kuan ba, dili na sensible, why wisdom. So atong makita din nga ganahan ko sa giingon ni Daniel, kana bitong magkaproblema, asa kamudagan dito ka sa imong kaburks, kapagtuo, parihan ni mong pagtuo diha sa Ginoo. Ali diri magampo ta, mag-prayer meeting ta. Nindot ka yung paminawon nga kung magtubang mo og sitwasyon nga lisod, ang unang buhaton is to pray. Amen. I believe mo na atong ginabuhat. Pag magka-problema na ganita, manawag dayon ta, dali tabang magampo ta. Mangayo tagkaluoy gikan sa Ginoo nga itug-an ang damgo sa hari o tagaan tagkaalam sa Ginoo nga makabalota sa hubad ni ini. Nagampo silang upat. Nagampo sila. Nangayo silang kaluoy sa Ginoo. Amen. It was all by faith. Pagtuo lang gihapon. So, ato makita diri ang story is, the Lord gave revelation, unsa ang damgo, ug unsa pod ang interpretation. Now, you read assignment, you read chapter 2, kay naadiha unsa yung damgo sa kadakong istatua nga ang ulo made of gold, nga ang dinhi gikas abaga paingon diri made of silver, dayon gikan sa hawak paingon diri made of iron, dayon gikan diri hantod paingon dito ang pinakababa gyud kay kuan kanang clay, partly iron. Praise the Lord. So, ato makit-an mga kaigsuunan na ang Diyos nagatubag yun sa mga pag-ampo. Wala niya gipasagdaan silang Daniel. And kabalo ba ka, mong maampo ka, not only nga imong giluwas ang imong kogalingon, apil pod ang uban. When you pray, you are saving other people's lives. Amen. Amen. Mugani nga, we keep on praying. Dili juta mo undang mga kaigsuunan. Amen? Amen. Inemong tapad, padayon og ampo. Praise the Lord. Hallelujah. Verse 49 of chapter 2, giingon diha, at Daniel's request, the king appointed Shadrach, Meshach, and Abednego to be in charge of all the affairs
of the province of Babylon while Daniel remained in the king's court. Daniel found favor by the king. Unya iya pong giinan ng hari nga. Upat biya mi nga nag-ampo. Amen. Wa niya gisulo ang promotion. Amen. Amen ba? Iyang gihangyo ang mahal nga hari nga if I have found favor, pwede po nato i-assign kani akong mga friends kay kasaligan ni sila. They are with integrity. Yun ang hari nga. Of course, Daniel, I believe. Ako na lang nga story. I believe in you, Daniel. Ang hari, di na jud kabalibad. Imagine ha, kalisod atong kahimta nga, ipatugan na iyang hari, nakalimot si Andamgo. Nito o gid siya, maminaw gid siya kay Daniel. Ang gani, atong makita nga, si Daniel nakaupat ka mga administration, wala gid siya natanggal. Hangtod na matay siya. Ulo ni agipod siya og grabe nga pagsulay katong giinitan siya. Because he stood up his integrity diha sa pag-alagad pagtuo sa Ginoo. Amen. Amen. So, kung baga sa atong panahon, na-assign ni sila as governors. Kay dako man kayo ang expansion sa kingdom sa hari. So, promoted sila. Mga kaisunan, kung magsige de kag ampo, especially in a given difficult situation, na ang Ginoo nag-reward yun. Amen. Amen. Pero dili lang nagpasabot nga muampo ta kay na reward. Muampo ta tungod kay ang Dios buhi og nagtuo ta niya. May reward og wala, magampo gyapon ta. Amen. Naana na kay Lord. It's God who will decide. So here, si King Nebuchadnezzar, basahon nimo og padayon sa chapter 3, pagkadungog niya sa interpretation sa iyang damgo, nagpatukod siya og dako nga istatwa. He built, dili good mismo siya nagkuhan, pa yung he built, naagod siya mga daghang tao. 90 feet long. 90 feet, pwede kiyong dako ah. Enough for the whole kingdom to see his statue. Grabe no? Kabalo ba mo makaigsuunan nga kining iyang pagtukod og dako nga istatwa, sign kini sa iyang pride. It's a sign of his pride. Okay lang kung lain ang mutukod og monument para nimo, pero kanang yun, ikaw mo order nga himuik ko ani, it's a sign of pride and of insecurity. Insecure si King Nebuchadnezzar despite sa ka sikat at that time, number one kingdom, ang Babylon. Gani, famous sila sa Hanging Gardens, one of the seven wonders of the world, ang Babylon. Grabe gyud og mga infrastructures nga gihimo. Naapod sila yung mga engineers nga nagatukod og dagkong mga buildings. Pero this time, ato makita nga ang tao pag insecure despite sa iyang maayo nga kahimtang, dili gyud siya satisfied. Nga naman, ang pride man ang niiral. Grabe gyud ang garbo mga kaigsuunan. So, dinhi atong makita nga gawas nga nag-sit up siya, naapagid siya i-order. Wapagid siya natagbaw. Iyang giingnan ang tanang tao sa iyang gingharian, the moment you will hear all kinds of music instruments, mubaw down mo ani nga istatwa. Worship the statue that I have built. Kanigyan ang pinakalisod nga order sa hari para sa mga nakaila og buhi nga Dios. Amen. Now, makita na ito, mga kaisuunan, what happened. Ingon siya, if anyone who disobey, iitsa sa hudno sa kalayo. Blazing furnace. Nakatry naman mo, og adto ka ng mga lutuan, like ka ng oven, ka ng, itong karaan bitaw nga bakery, na kahoy ang sugnod,
hasta yung inita. Distansya pa lang ka, grabe yun ang kainit. No, kani, grabe yun. Kalayo man yun siya. Kalayo man yun siya. Kalayo yun. So, time na to turn on all the musical instruments. Gi-describe man gyapo na sa chapter 3 all kinds of musical instruments: harp, trombone, wind, percussion, grabe gyud, string instruments. Gipatugtog na og atong makit-an nga ang mga tao ning bow down. Apil po tong ubang mga Hebrew ato, yung people, mga Jewish. Kay dili lang man upat ang gidala nga captives, daghan man sila. And here, nakadungog si King Nebuchadnezzar, na po day mga eyes and ears. Na diyo'y mamantay ni mo, if you are a believer, na diyo'y magbantay. Ningana dahil mahal nga hari, oo, unsa man. Gitugtog ang muse, ang tanang instruments, ugna ay tulo ka buo. Among nakit-an nga wa diyo'y ning bow down. Astig ka ayo, mahal nga hari. Diwa na, ulbo ng kaspas hari. Ningon siya nga, kensa na sila. Karon pag-mention, mga dear, mga favor, mga palangga man ni sila sa hari. Namely, Shadrach, Meshach, Abednego. Babylonian names for Hananiah, Mishael, and Azariah. Pagkadungog niya, ha? Di ang garbo niya, ni samot na giyod nga, ako man yung gipabura ni mga bata, ah, di eat at my table, di drink my wine, karoon, di are biting my finger, grabe na giyod, nasuko siya. Ipatawag, karoon dayon. So, madaling sabi, gipatubang silang tulo sa hari. Confrontation, ingon ang hari, Shadrach, Meshach, Abednego, tinuod ba nga wala mo niyokbo sa dihang ang tanang mga musical instruments gipatugtog? Ang hari hoping nga dili tinuod ang report nga iyang nadungog. Kay nga naman nakabuhi naman siyang pulong nga iit sa dito sa kalayo, hudnong sa kalayo. Tubag nila. Balik ko na itong basa. Ato ning gibasa kaganina. Daniel chapter 3. Nag-ingon sila sa Daniel chapter 3. Then Nebuchadnezzar flew into a rage and ordered that Shadrach, Meshach, Abednego be brought before him. When they were brought in, Nebuchadnezzar said to them, "Is it true, Shadrach, Meshach, Abednego, that you refuse to serve my gods or to worship the gold statue I have set up? I will give you one more chance to bow down and worship the statue I have made. When you hear the sound of the musical instruments, if you refuse, you will be thrown immediately into the blazing furnace. And then what God will be able to rescue you from my power?" Mauna ni ang threat chance. Sige, patugtugo na to. Unya, yukbo lang good mo. Pwede ba yato sila magyukbo-yukbo niya? Mingon, "Lord, sorry. Ikaw jud among i-worship. Lord, ikaw jud among i-worship. Lord, at stick among kinabuhi. Nya lami na bi among kinabuhi. Lord, governors na mi, di mi basa-basa dire. Foreigners mi, slaves mi, Lord, pero na level up bi bud among kahimtang. Asinso na mi, Lord." Pwede man to sila magsulti ana. "Lord, hangyo lang yun, Lord. Ikaw gihapon sa among kasing-kasing, Lord. Kita gihapon, Lord." Pero wala nila gibuhat. Unsay ilang giingon? Verse 16, Shadrach, Meshach, and Abednego replied, "O Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you. If we are thrown into the blazing furnace, the God whom we serve is able to save us. He will rescue us from your power, your majesty." Nganahan kay ko sa ilang giingon. Kanang black and white. Klaro yun nila pag-ingon nga, "Mahal nga hari, dili mi mo simba sa imong gitukod nga
istatua. Dili mi mo simba. Dili mi mo simba. Di gyud mi mo yukbo ni ana. Nasamot gyud og kasuko ang hari. Nag-aso-aso. Unsay iyang order? Ningon ang hari sa verse 19, Nebuchadnezzar was so furious with Shadrach, Meshach, and Abednego with his face became distorted with rage. He commanded that the furnace be heated 7 times hotter than usual. Ah, grabe. Kapito mang gyud, ipainit og samot. Gani, kadtong nagasugnod, nangapaso og nangamatay. Tungod sa, may imagine mo rin siyang inferno na ba? 7 times ang pagkainit. So here, ato makita ang mga kaigsuunan nga, nag-ingon sila sa verse 18, but even if he doesn't, we want to make it clear to you, your majesty, that we will never serve your gods or worship the gold you have set up. Gold statue that you have set up. They remain faithful to God. Integrity ni siya makaisunan. No compromise. Ako nakapamalandong, asa man to ubang mga Hebrew slaves diri? Tingali, nag-devotional to na sa ilang kwarto. Like Daniel. Kaya diba 3 times a day ba siya nag-aampo? So, wa siya nakit-i, why naka-report? Possibly po, ang uban niya, baka human nag-devotional ni sila. Amot ang nag-jogging ni sila. Or nagdagan. Okay. Yung people ba ya? O nag-biking, o naghanggab-hangwa. Wa man good gi-detail din eh. Basta kay nakita ni silang tulo. Or nag-cell group. Or nag-istorya. Or nag-coffee ba sila. Basta kay na ay nakakita sila nga sila lang gyud ang wala ming bow down. Pero ato makitaan nga they remained faithful to God. Primero, ang ilang declaration is nga, dili jud mi, kaya ang among simbahon, wailain kong dili ang buhi nga Dios. Wow! I believe the heart of the Father was captivated. Mo, nagtanaw ba mag-anak, kaanak yun ang Heavenly Father nga, wow, kuyawan niya ako mga anak, di man jud mahadlok bisa isugban na sa kalayo. Kuan mang gihapon, kanang going straight mang gihapon ni sila. Living clean, leading now, mang gihapon ni sila. No, grabe mang gyud ni. Karon sa verse 18 ba, murag makaingon ka nga, hala, ning level down man ni sila sa ilang declaration, kay niingon naman sila, apan, kung dili mi niya luwason, nasabtan ba aning tulunga, si Lord ang magbuot. Many times na tayo declaration, we believe God, I trust you, nga, ang ato mang yun dahom diha nga, ang Ginoo yun mo save, pero ako nasabtan din nga, wala ning kibra ilang pagtuos Ginoo. Ila lang yapong gisulti sa hari nga, bisag dili mi luwason, even if He will not save us, still we will not worship the golden image that you have set up. Kani siya, declaration, nga wala ng luya ang ilang pagtuo. Kundili, nisamot noon ang ilang pagtuo nga, mamatay man mig mabuhi, dili gihapon mi musimba sa imong giset up nga golden statue. Wow. Wow. Amen. This is the defining moment for Shadrach, Meshach, Abednego. Na ay maubos atong time nga we are confronted with this nga na mga offer ba ang kalibutan? Nga at stake ang atong pagtuo. Amen. Amen. At stake ang atong pagtuo. Mga compromises. One time na nagsulti sa Pastor Merlyn na ako'y death threat. Kay na siya nakita niya iyang gisumbong. Tinuod yun nga itabo. O niya, makauban na po niya sa office, sa big, this is a big office, di lang na ako mention. And, muto, na siya sa kwarto, sigilak niya ko, ayaw, we need people like you, we need
man like you who will stand up for righteousness. So halos kadaadlo ako i-text ang mga encouraging words. Ko, you know what? When you stood up for righteousness, kung ang imong integrity maayo, i-deliver ka sa Ginoo, siya tinuod ba? Ko, we need people. Kaya ipakompromise man siya nga, usbon ang statement nga dili tinuod to kay na nakitaan nga mga lags, mga illegal lagging. Iya mang report. Niko, ayaw, gawas. Pero careful po mo, gawas ka. Hatag na yung kong verse. I like this verse. Proverbs 16:7, nag-ingon dito, if a man's ways please the Lord, he even makes his enemies to be at peace with him. Kung ang imong pamaagi, imong pagkinabuhi, ang nakapahimuot sa Ginoo, dili kaniya itugot nga maunsa. Gani himuon sa Dios ngang imong makaaway, makig-amigo nimo. Amen. Isn't that powerful verse? No, hangtod ron, buhi pa siya, gispirgit siya sa Ginoo. When you stood up for righteousness. Nag-ingon sa Proverbs, righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any people. Masidrap ko gamay kay Pilipino man ta. No, we love our nation, right? Amen. Do you love? Amen. Ako, I love. Magkanta gani og national anthem, mukanta jud ko ana, makahila ko nang mamatay dahil sa iyo. Dapat masabtan mo rag words na malanggod. Sa atong nasod mga kaisaunan, dili noon tanan, very sad what's going on. Tomorrow, na po yung decision mo on as a nation, magbuto national and local ng mga leaders. Very sad ang nahitabo sa history nato mga kaisuunan. Hinumdong ko gamay pa ko ang akong lolo, involved mga kaispolitiko, counselor siya, dayon mag-support na siya governor, mag-support na siya congressman. Grabe yun, kay dako-dako man to ilang balay sa akong lolo, magtapok ang mga politicians ito during campaign. Nga gamay pa ko, maghangad-hangad. Sa una, duha lang yun ang party. Nationalista and Liberal Party. Duhar yun na. Huwag na mo dagan independent mo rag. Kaya na lang na. No essence na lang. Pero kasagaran yun, duhar na. So, bibo. Dili man kaayo ing a. Wala man ang corruption sa una. Amen. Ang mga tao lagi, tagaan lang yun o decision. Now, my family, both sides, father and mother, mga pariente, ang among town, Marcos yun na. Ako, elementary ko. First campaign ni Marcos o ni Imelda, ni Adto Manasa sa Among Town. Guwapagin na si Imelda, nakasuot na siya ang Pilipiniana. Grade 4 ba? Okay, Girl Scout man ko. Dasig kami ang nitagbo. Gipang lamano niya si Marcos, gipang lihan sa among kuan, mga ulo. So, grabe yun. Makig-away ko. Mulaban siya ko, bisag di mo kong buto ato. Pero kainom daw ko, duha lang yun na wala ginay corruption. At that time, wala pa'y vote buying. Later on, naanay mga vote buying. Very sad. Ako, 15 ako edad, nagsugod naman ko o buto. Hangtod ka ruwa, pag yun ni offer na ako. Kanang isubri bito ko, no? Niya kamangon, kanang term, mukha mamalan. Kumaira po, Lord. Kaya yung man sila nga, gisa kami. One time akong bayaw, nag-uli ko last year, nagkuha siya mga subri. Shalin, mag-pizza tan ko. Nada di pizza di rinang. Siya na, oy, ni Asinso na pwede atong longson. Shalin, akong taya ron. Isya daw mo libre. Nag-ana siya, siya na yuchinta, si kuani nga politiko, gikamang daw ilang balay, gitagaan. Basta kanay mga sulod ang mga subri. Kung, first time in my life kita, Diyo ko, hanay kwarta. Pero although ginagmay lang lang ko, halanang niya, ni buto po ka. Siya, alangan, di kong buto nga. Ha, nisagit akong dugan, Tino, ko Lord, real na gyud ay niya. Sa kuna-una, mukhaong ko dili. Bayad beto sa iyang buto. Struggle ba ako? Sakit ba? Sakit akong dugan. Ano man? Kay dili magunimao ang kabubuton sa Ginoo. When we stood up for righteousness, lisod siya makaisuunan, nga numa at stick imong kinabuhi, at stick ang uban, imong pamilya. Pero remember, Ginoo man ni atong tuyo makaisuunan, si Lord man, kining tulo ka Hebrew children,
Hananaya, Mishael, and Azariah, grabe yun ang ilang integrity mga kaisuunan. Amen. Di ba gitagaan silang chance? Pwede pa ba ya mausab? Kanang dool na hapit na imong death sentence, death sentence man eh. Iatubang na ka. Ngayon ang hari nga, sige na be, atong to ipatugtog usab, bow down lang good mo, kadyot lang good, anak lang good. Para makitaan lang po sa uban ba, para di po mabali ang akong order. Pero firm na manggid sila. Madaling sabi, giitsa sila. Nga ni, ingon sa Bible, ang nag-itsa na nga sunog, na nga paso. Kay sobra manggid kainit. Pagkaitsa nila, ang kasuko sa hari ni subside. Labi mga tao nga at the expense of other people's lives, matagbaw sila, masatisfied. Nakalimot sila nga kinabuhi itong ilang giana. Kumo naman lang kayo ron, ang ilang pagtanaw sa value sa tao, 5-5 naman lang, even in our time. Very sad ang naitabo. Muni nitabo nila, Shadrach, Meshach, Abednego. The king did not value them. Kay, unsaon na lang, katong iyang tingog na niingon nga, naka-decree namang good siya, ang utos ng hari ay dapat sundin. So, wa na sad siya'y mahimo pod kay ning gawas naman sa iyang baba. This is what happened, mga kaisuunan. Nga naman, but suddenly, verse 24, Nebuchadnezzar jumped up in amazement and exclaimed his advisors, didn't we tie up 3 men and throw them into the furnace? Yes, Your Majesty, certainly we did. Look, Nebuchadnezzar shouted, I see 4 men unbound, walking around in the fire unharmed, and the 4th looks like a god. Ang unang nakanotice, si Nebuchadnezzar. Yang gina nga, hoy, di ba tulo raman ang inyong gitsa? Yes, mahungari, tulo ra yun. Unang nakakita, siyang, upat na lang gina. Unya wa na yung mga gapos. Unya naglakaw-lakaw. Ah, di ka kamasyak, ana. Matamimi ang mga tao. Maana siya ko na. Maana. Tinood yun mga kaisunan. Tulo niya karoon na yung upat niya naglakaw-lakaw. Very shocking yun. Padayon taog basa. Ang description sa hari is, he looks like a god. Ang ikaw pat ba kay moralagi siyang Diyos? Then Nebuchadnezzar came as close as he could to the door of the flaming furnace and shouted, wakagwanta ni dool na giyod si King Nebuchadnezzar. Shadrach, Meshach, Abednego, servants of the Most High, come out, come here. Nanawag na. Kani ba yung mag-persecute ni mo? The day will come when you stood up for righteousness. Sila na mismo mo dool ni mo. Amen. Amen. Remember, ang tao dili ni mo inimi. Ang tao dili atong kalaban. Satan is our enemy. The enemy of our soul, ang yawa. Klarohon ako na, inaimong tapad, you are not my enemy. Ang husband and wife, magsulti ay pun mo, you are not my enemy. Amen. Amen. Kaya nga naman, pag naagani, ma-offend ka, mga offenses, hinunduman ni mong halor tama, dili man dahi siya akong inimi, ang yawa man dahi nga, nag-sut-sut niya, nag-hong-hong, maumadi akong kalaban. Amen. Amen. Dali mo. So, Shadrach, Meshach, and Abednego step out of the fire. Then the high officers, officials, governors, advisors, crowded around them and saw that the fire had not touched them. Kabalo ba mo makaisunan? Wala na ni mahong aso. Wala sila na ni mahong kalayon. Asalay na mo nasuno ako kay lamparilya man may sa una. Kanaganing masunog ang tumoy. Naagid siya, ebidensya na ibaho, no? Bahong sunog. Ang mga bataan, wala na nakaagid kay kuryente naman mo. Pero kami sa una, lamparilya ba? Suga. Napitan lang ba? Kay na nagbitbit ko kadagan ng iguana. Pero here, nakita nila nga, wa gyoy
smell wag yung baho sa kalayo. Miracle happened when you stood up for righteousness. Amen. What if Shadrach, Meshach, Abednego compromise with the king for the last chance na gihatag sa ilaha? Maka-experience ka silang milagro? No. Makakita taha ang mga masimbahog Dios-Dios like ang king? Makakita ka siya o kaning milagro? Dili po. But because these three stood up, mismo ang hari ning dayig sa Ginoo. Verse 28. Then Nebuchadnezzar said, "Praise to the God of Shadrach, Meshach, Abednego. He sent his angel to rescue his servants who trusted in him." Dinhi ang hari. Siya na ay nagsulti nga, nagpadalag yun ang Diyos. Ang Diyos nila nagpadalag yun manulunda, anghel, para lang yun sila mas-save. Siya mismo na ang nagsulti. Wala na biya dagan sulti silang Abednego. Wap isa rin nga, tanawa mahal nga hari. Wala na. Mismo na si Nebuchadnezzar, siya na ay nag-attest nga, tinuod yun ang inyong Diyos. Gani, nag-decrease siya nga, de-defied the king's command and were willing to die rather than serve or worship any god except their own God. Therefore, I make this decree, if any people, whatever their race or nation or language, speak word against the God of Shadrach, Meshach, Abednego, they will be torn into limb from limb and their houses will be turned into heaps of rubble. There is no other God who can rescue like this. Na nabalina. Unsigingon sari. Kung naagani magsupak-supak, magsaway, magdaot sa ilang Diyos, ipapatay ko na, ipatadtad ko na sila. Limb for limb, di ba? Tadtad mas bisaya, no? O ang ilang balay, mawasgyod, be turned into a rubble. Grabe yun. Na makita na ito, makigsunan, atong drive out there is, kung ang imong integrity as a servant of God, mahimo de kang blessing ngadto sa uban. Amen? So, salamat sa Ginoo nga kita nakasabot nga ang kamatayon ni Jesus sa cross. Mo'y nag-redeem na to. Amen? Atong identity is, who is? The Lord Jesus Christ. Amen? Tapos, wala na tayo insecurity. We are secured in God. Amen? Amen. Very sad lang nga today, so many young people, mga believers, they compromise their faith. O panahon sa challenges, ni-yield sila, sayang kaayo. In this world that we are living, daghan manggo ka, ang uso manggod karon ng kultura sa tibok kalibutan, gina-celebrate ang talent. Diba na ay Asia's got talent, America's got talent, British got talent. Mutan-o man mo ako once, tagsarapod ko nakakita na mahanga man nato nga, grabe ang mga talent dito. Grabe, Jude. Pero kabalo ba mag-unsa, wala gyud gi-celebrate ang integrity. Someone said, the world crowns success, but God rewards faithfulness. Amen. Amen. We need to celebrate integrity. Amen. So, kamakaraan, kailaan ni Elvis Presley? Ang mabata no, ano mo kailan niya? He is the king of music? Rock? Rock and roll. Yamato igagaw ang famous sa rock and roll, Jerry Lee Lewis. This started as Sunday schoolers sa PCG. Unang ganangay kong muhisgot. Nag-Sunday school ni sila sa PCG, USA. One night, nagkanta man ni sila, mga special number man sa una, traditional, mga special number, na uman ay tag-iag nightclub ning attend sa disimba. Di kayong tuyo Ginoo, nag-scout lang di siya mga talent. Nakita niya si Elvis Presley nga gwapo kay tingog. Iyang gikuha. Gwapo po to siya. Unya, grabe gyud, beauty and talent. Hangtod, iya ging gisaka sa pedestal.
he died, ang iyang epitaph, he died being the king of the music. Muna yung iyang kanang burial, sa cemeteryo, mabasa daw ni mo, he died being the king of music. Grabe yun. Ganahan mo ko, gamay pa ko, sikat naman gina siya kayo in the 50s, 60s, ana, and 70s. Usa sa iya mga favorite so, they call me poor boy, poor boy. Ang mga Pilipino, ganahan. Makarelate yun. Niya, cowboy, ang kalo, wapo kayo. Grabe yun. Pero, at the same time, compromising mo, simba, mga tag-tights, mukhang tagya po, precious Lord, take my hand, but then lead me on, let me stand. I am weak, I am weak, you are strong. Grabe yun. Yeah, mukhang pa, kanang makaimot yun ba sa mga tao kay? Grabe man yung tingog. Pero, I am so sad nga namatay siya nga ing ana. Jerry Lee Lewis, yung igagaw, siya ang kanang naka-discover sa the father of rock and roll. Mga believers, mga Christians. Pero lahi po to, mga tao nga mo stood up for righteousness. Dili mangguga iana sa pedestal. Amin ninyo, pag may bawang gani maninood, kas Ginoo minisa, ayaw na kay religyoso na. Oh, man, ayaw na siya kay Ginoo-Ginoo na. Bible. Ayaw na siya ipa-appeal kay mag-ampo-ampo, rabadayon. Anak man ilang mga term. Dili sila ganahan. Murabag, mananakod ka, pero positive nga manakod ta dapat makaizunan. People will say that one, nga, ayaw na. Dili sila ganahan, ayaw na siya ipa-appeal. Pero when you stood up, pero di po talawad nga, Christian ko, magana-anak, dili, oy, ganang, discreet po ta as a Christian. Amen. Nya, masi kayo, dito sa trabaho ni masi, yung praise the Lord, hallelujah, nya, ka-compromise ka, kapanguha ka band paper, kapanguha ka bullpen, late kang maabot, sayo muli. So, maana din sila, Christian man ka, maana po na sila, di ba? So, dapat po, excellence. Kay sila tulo upat, Daniel, kini sila Shadrach, Meshach, Abednego, excellence sila. Excellence gid sila sa ilang mga trabaho. Amen. So, akong kina-drive out diri, kay we want to be a blessing to other people. Amen. In our own small way, himuon nato. Amen. Kung magtrabaho ta, lami ng mga mama sa balay, kung manglimpyo ta, we are doing it for the Lord. Amen. Kung empleyado ka, do it for the Lord. Kung estudyante ka, do it for the Lord. Be excellent. Amen. Kung doon na may mga excellente nato nga mga estudyante kamujud. Amen. Praise the Lord. Trabahante, papa, mama, unsa itong ginahimo, negosyante, excellente gyud. Nga naman, kay we need integrity. So here, akong encouragement is, your integrity is your legacy. Ina imong tapad. Your integrity is your legacy. And your integrity is your destiny. Amen. Hallelujah. When you stand up for righteousness, when you stand up for God, the Lord will be glorified. Balikon ako. What are you living for? It's for the glory of God. God created you. He formed you in order to give glory to God. Muna nga, ang ato karong kinabuhi, dili na ni para sa ato, para na ni kay Lord sa iyang kahimayaan. O to bless other people. Di karong buntag manindo. Thank you for listening to BCC Podcast. If I change, everything changes.